siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala, amahan na mo nga nasa kaytasan sa mga langit. Nining gabi na o Dios, nagapasalamat kami kanimo, nining lain na usab nga higayon nga imong gihatag kanamo, diin among mapamatian og matun-an namo ang imong mga pulong nga magagiya kanamo sa eksakto nga pagpangalagad nga na kanimo. Giyahe og bendisyoning matag-usa namo karong gabiona. Nining gabiona nagampo kami kanimo alang sa among mga kahigalaan nga uban nga dunay mga balatian sa lawas, giantos nga mga balatian, naghangyo kami kanimo o Dios tungod kay ikaw man ang Dios nga gamhanan, hinaot pa nga ang imo makamot ilang imong itapion ngadto kanila aron ilang mabatnan ang mga maayong panglawas.
matag-usa na mo, na siguro may mga balatian, pero naghangyo kami nga imo kaming tangtangan. Ug nagaampo kami, karong gabi na alang usab sa imong mga kaanakan, nga uban karon adunay mga problema diha sa panimalay. Inaot pa nga ikaw magahatag og kalinaw sa ilang mga puloy-anan. Ang uban ay mga financial problem, inaot pa ikaw magahatag pamaagi nga imo silang sangkapan sa ilang mga pagpinahanglan. Karong gabi na gihangyo kanamo sa pinasahi nga unta among masabtan ang imong mga pulong aron maaplikar sa among kinabuhi, magatudlo sa matag usa kanamo sa pagkinabuhi nga labing duol diha kanimo. Giampo sa damo o Dios pinasahi kini nga station, mahimong ta kini nga padayon nga kasangkapan diin ang imong mga pulong madungog ngadto sa makatawhan. Daghang salamat nga ikaw magapatalinghog sa pag-ampo ni takna kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manuluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga kahigalaan kutob sa naminaw karon sa radio o kutob sa naglantaw sa ato nga FB live mga higala. Kamong tanan kinasingkasing nako nga gina-welcome sa pagpakig-uban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So dinhi karon sa studio nagbinugtong ta, naginusara ta tungod kay ang ato nga partner si Brother John dihito wala siya makaani dinhi tungod kay naa siya giandam nining mga panahona. So ang inyong mga mensahe idritso na lang og send dinhi kang Brother Livy Claves no, namoy mga importante nga mga mensahe nga inyong ipadangat ngadto sa inyong mga kahigalaan. So ipadangat higala, i-text lang diri sa ako nga number sa kang Brother Livy Claves nga number sa 0926-8869-758. Ako mo na yung number 0926-8869-758. Ako ng paabuton o niya atangin ninyo karon taod-taod ang pagtubag nato sa pangutana. Kay welcome na mo nako higala ang inyong mga hunahuna karon dugang tubag sa pangutana nga ato nga take upon karon nga gabi no, kay nindot ba na nga daghan mga hunahuna makatampo o niya mag-anam og katinaw ang mga tubag mga higala. So ato na gina-welcome ug kung aduna kamoy mga importanteng pangutana higala tungod kay dunay mga butang nga inyo kalibgan diha sa balaang kasulatan, labi na moy mga follow-up sa ato nga gipanghisgutan, nagkinahanglan mo og dugang clarification. So ato nang gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Radio Mahigala. So i-text lang sa akong number ha sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Aniya sa atong FB mga higala, atong Facebook, i-search lang ninyo sa inyong Facebook diha ang DYCM Bugo Adventist, no? Mora na siya DYCM Bugo Adventist. Inyo makita dayon ang ato nga programa dinhi sa radio. Okay, padayon tahigala ngadto sa unahan. Kaniya sa dili pa ta mo adto sa unahan, maminaw o sa taog awit mga higala. Ni awit akong idalit alang kanatong tanan. Kumusta ka? Lining higayuna, namalandong ka ba? Nining kalibutana, ang mga ilhanan, dinis sa kalibutan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ama ng ugma, mao'y kapakyasan.
kaluwasan ng pakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi taway siguro, apan na kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi taway siguro, apan na kamatayon sigurado. Sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, ang tanan mo atubang sa ukmanan ni Kristo, tanang binuhatan, maayog daw ka, kitang tanan iyang pagahukman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apan ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi taway siguro, apan na kamatayon sigurado. Kinabuhi taway siguro, apan na kamatayon sigurado. Apan na kamatayon sigurado. Sa mga damta iksun ko. Okay, padayon tahigala nga to sunano. So atong gina-welcome ang tanan karon nga nagapaminaw, atong mga viewers karon atong gina-welcome ang tanan unya mamalihog sa kohigala nga atong i-share no ang ato nga programa para nga daghan sad makapaminaw unya makalantaw sa ato nga program dinhi sa DYCM sa Jesus is Our Hope. Okay, ato ding sugdan na pagbasa ang mga mensahe nga midangat dinhi sa ato nga programa. Okay, ni si Brother Otik Sanico sa Baybay City, sa Leyte. Pagkamaayo sa mensahe sa awit Brad. Kay mga nindot po ang awit Brother Otik, no? Anya, di pa'y atong tanawon gikan sa Ormoc kang Sister Philly Disor. Good PM, Kuya Libby, og sa tanan diha sa station, og sa tanang naminaw karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa, Kuya, from Philly Disor. So mayong gabi inyong tanan diha sa Dolores Ormoc City. Sa may siyang gabi ni Brother Noel Gonzales. Og sa tanan diha nato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, no? Kutob sa naminaw karon. Okay, adto tahigala sa pagtan-aw sa ato nga screen dinhi. Ato ning lantawon ang mga kahigalaan nato nga naglantaw o niya aduna sila yung mga mensahe gipadangat dinhi.
Okay, atong nakita din sa screen si Brother Ronilo Itang. Ang iyang mensahe, maayong gabi nausab kanimo Kuya Libby og sa tanang mga kaigsunan nga nagapaminaw karon. God bless and happy midweek. So happy midweek also Brother Ronilo Itang diha sa Saudi Arabia. Okay, ato pong nakita si Brother Albert of Fiasa Orbita. Happy midweek sa tanan. Ang Dios magapanalangin niini nga programa. Okay. Niasad si Ma'am May Barido Koyos. Mayong gabi kuya, solo lagi. Mayong gabi sa Gabyo o sa mga nagapaminaw sa mga radio. God bless you all. Okay, mayong gabi din mo diya ma'am. O ba ni Pastor Koyos diya o siyong makabataan. So, ato sang tanawon na sunahan ni apod si Edelberto Higante Sumalinog. Good evening everyone watching and listening from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. Okay, maayong gabi ino sa mga kaigsunan nato kahigalaan diya sa Mangadlaw, Kabalawan, Sugod. So kaniyon tanan diya sa mga kabukirang barangay diya sa Sugod, sa Katmon, sa Carmen, diya sa Tuburan, Tabuylan, mga kabukirang barangay diya di naglanog-lanog ni atong programa. Kamong tanan diya welcome sa ato nga tulumanon karong gabi una. Panianiasad si Brother Joseph Kimno. Okay, ato ning basahon yang mensahe. Maayong gabi usab diha kaninyo sir. Og sa tanan nga naminaw og sa Gabyo karon sa live. Salamat sa pagbasa. Happy midweek sa tanan. God bless. Okay, maayong gabi diha Brother Joseph Kimno, no? Mga Kimno family diha sa Baas. Nya ngadto sa mga Bisabilia family diha. Good evening. Ani ato ning lantaw ning pikas o na ka screen. Ato ning tanawon atong mga pinalangga nga mga viewers, no, nga nag-like ug nag-heart sa ato nga programa. Atong nakita dinhi si LC Pitogo, sila si Brother Amay ni Pitogo diha ni sa San Jose, Bourbon. Niapod si Brother Ronilo Itang, Sister Ginaline Lumuntad, at po nakita si Milideth Branchuela Fuentes. Niasad si Tomailo Linad Uway. Siya ni. Anya niapod si Kun Guande. Okay, niasad ato nakita si Jello Sile, murang ang wife ni Sir Jerome. So good evening niyo diya, ma'am. O kang Sir Jerome. Uban sa tanan niyo diya ano sa Danau City karong gabi na. Niapod si Roger Segundo Raico. Ato po nakita si Teresa si Cordoba, si Sturtising ni dito sa Baud, Bantayan. Niasad si Day Ellen Tonuning Abrisi. Nato sa nakita din si Jello Canales, Ariston Boyno. Niasad si Michelle Berosel. Ani ato pong nakita si Senio Muniez Tekelio. Si Roselyn Mahait sa kuani sa Germany. So mayong gabi dia sa Sister Roselyn Mainit, no? Roselyn Mainit sa Germany. Niasad si Sir Brian Son Pires. Mayong gabi ni mo, sir. Niya po si Juan Mingo Goliemas. So mayong gabi ni mo, Brother Juan Mingo. Niya ato pong nakita si Ronald V. Bragat, Christian Hidukyo. Niya po si Oliver Kin Gijin, Nisibel Villaganas Necesario sa Hilotongan, Masbate.
So good evening ninyong tanan. Aniya ato ning balikan og lantaw ning pikas. Atong nakita dinhi si Muniaski Amistoso Alianic. Aniya po si Jivni Jeres Malati. Okay mo ani mga nakita nato sa screen, mga nag-view sa ato nga programa. Okay, ato ning tanaw ni apag yung mga nagapadala og mga mensahe. Okay, ni si Lisa Jean Idar. Mayong gabi, Kuya Libby. Greetings from Nazareth. May gabi sa ng taga Nazareth. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of His hands. Psalms 19 verse 1. Happy midweek mga higala and God bless us all. Ani ato pong nakita dinhi si Pastor Soylo Roa. Si Pastor Nonoy Roa ni. May atong kuanggod kanang ni common nga ngalan, nickname niya. Pastor Nonoy Roa. Happy midweek bro. Okay, may gabi dia Pastor. Nagyapo ka sa Camotes Island. May gabi ni mo, uban kang Mami Regine, og mga kabataan ni mo, mga apo, og mga kaigsunan nato diha sa imong district, no? Good evening niyon tanan. Nakita po nato din si Joderets Molihon dito, si Pads dito ini. Mayong gabi Pads. So may gabi diha po Pads, baba ni Mads, no? O sakop sa inyong panimalay. Ato po nakita din si Muniaski Amistoso Alianic. Ang iyang mensahe, good evening ninyo sir. Greet ko usab sa akong parents diri sa Kabalawan, Sugod, Cebu. Papa Felipe Saliot Amistoso and Mama Soledad Muniaski Amistoso. To all Amistoso family and Alianic family, greetings from Niralin Amistoso Alianic. Thanks and God bless as always. Okay. Mayong gabi sa mga Amistoso family. Diha sa Kabalawan, Sugod, Cebu nga nagalantaw karon sa ato nga programa, no? So welcome kamuntanan mga kahigalaan. Okay. Diha pag atong tanawon mga nahidugang nga naglantaw karon ni apod si Lovely Diheto. Si Meldeth Valenzuela Puentes at ako nakita din no. Okay, ato tahigala sa paglantaw sa ato nga cellphone. Okay. Ni si Totron Ilanan. Mayong gabi Brother Libby. Sige ra ba kog minaw nimo Brad. Okay, salamat kayo. Aning atong silingan di as mabuli. Si Totron Ilanan. May gabi nimo dong. Oban sa imong family. O niya, tanan nato diha nga mga newly baptized members mabuli. Sila si Sister Mercy, o niya, ngadto nila ni Rizal, may isang gabi nila ni Felipe, nila ni Rosemary, ilang family. Yan ni Alin Espinosa, may gabi ni Modong, oban sa imong sister. Niya, good evening sa mga Saga sister. O niya, ngadto sad sa mga ngadto ni Sister Susan diha sa Susan Rosales, no, diha sa Mabuli. Ani ngadto ni Inelia Abayon. Good evening mga kabataan sad ni Brother Robin di Abayon, may gabi. Ani ngadto sa mga Palma family, mga uban pa diha, no, Makinyanula, uban pa dato mga suod di as Mabuli. Katong mga young people di nga always mo adto sa church, no? So welcome kamantanan. O niya, kumusta sad nila ni pamilya nila Brother Eric dia. Brother Eric Sinoy, uban siya pinanggang asawag makabataan. Diha sa Loyo. O niya, ngadto sad sa mga maglasang family. Good evening yung tanan. Sila si Dailing, sila si yung mga kabataan dia, mga apo, no? Tanan dia mga silingan dia sa Mabuli.
o uban pa diha nga mga kahigalaan nato nga naminaw karon. So atong gina-welcome karong gabi una. Okay, ato pa ning tanaw ning uban mga higala. Nina po'y ato ning tanaw basig na bag-ong mensahe midangat. Okay. Atong nakita dinhi. Okay, ni asad si Brother Ariston Boyno. O ni asad si Michelle Birosel. Okay, good evening yung tanan. O niya, muadto na ta mga higala sa pagpadayon sa atong programa. O niya, sa gihapon, ayaw lang mag-text nga to kang Brother John kay daan to nagpasidaan gahapon nga di siya makaanhi kaya na siya gi-prepare. So, nag-inusarong, binugtong tani sa ato nga programa. O niya, kung gusto mo mo-contribute higala na amoy mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga take-upon karon, so ato na nga gina-welcome. Okay, ato nang sugdan pagbasa ang pangutana nga midangat din niya. Alang sa mga kaigalan na to nga gustong mapadangat og pangutana or naaba mo dihay mga dugang tubag sa pangutana, ang akong number higala alang sa kasayon sa pagpadangat siyang mensahe 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, maunay ato nga number. Ato na ta pagbasa sa pangutana nga ato nga tagdon karong gabi una. Kuan man gyapon ni mura manig related gyapos pangutana gabi ang gitubag nato mura nagsagunson nida nga nagsagunson nga mga pangutana kay naagoy pangutana magtakod-takod banggo na kanabang magkanit-kanit ba na ay mga follow-up pala mga reactions ana no anya daghang kayong daghang kay makahigala nato muna nga ang pangutana magkinadin na higala maghisgot at kusuguan gina kalabanan. Okay, atong tanaw niya, atong basahon. Pangutana, Brad, nganong magtuman man mo sa napulo kasugo nga di man mo mga Hudiyo? Ikaduha, ang sugo sa Old Testament wala na karon sa atong mga Kristiyano. New Testament na ta. Okay. Salamat no sa pangutana mo ni pangutana higala nga ato nga tagaan og pagtagad karon. Ako ni otron pagbasa. Gaingon din hinga pangutana, Brad, nganong magtuman man mo sa napulo kasugo nga di man mo mga Hudiyo. Ikaduha, ang sugo sa Old Testament wala na karon sa atong mga Kristiyano. New Testament na ta. Kinindot sad nga pangutana no. Salamat kaayo sa pangutana nga gipadangat nitong programa. Og manghinaot ko nga karong gabi na ato masabtan ang mga tubag gikan sa balaan nga kasulatan. Unya kung naamoy mga ikadugang diya mahigala, so text din mo rin sa akong number nga akong gipahibaw nga ninyo. Or ari mo message sigala mo padalas yung mga tubag diri sa ato nga comment section sa Facebook no aron ato mabasa ang inyong mga tampo. Nindot man sana nga makatabang mo sa pagpasabot sa atong mga higala nga nangutana kay daghan baya sab nga mga kahigalaan nato nga may susama nga pangutana o usala ni sa mga nagpadangat sa pangutana pero ang tinod pagkasulti adunay daghan nga makahigalaan nga susama og pangutana niining pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ang iya lang pakisayran pangutana ingon siya nga nganong magtuman paman mo sa napulo kasugo nga di man mo mga Hudiyo. Ato ning ano man namon tungod kay ang uban god nagunahuna sila nga ang napulo kasugo wa tay labot kay kita mga Pilipino kay di ta Hudiyo. Manihuna-una sa uban
para lang daw na sa mga Hudiyo, sa mga Israelihanon ang napo kasugo. Kita kay di man ta Hudiyo mo na yun sa kadaghanan, dili ta magtuman sa napulo kasugo. Unsa man itong buhaton? Magsupak na tas napo kasugo ato na lapason? Ato ko nung tanawon bi, ug unsa kahay hulagway sa Kristiyano kung ang mga Kristiyano karon di na magtuman sa napulo kasugo. Unsa kahay mga kinaiya ka kung ang napulo kasugo atong isalikway. So atong tagaan kuno og analysis mga higala. Tinuod ba nga ang napulo kasugo alang lang sa mga Hudiyo? Biblia kuno atong pasabton, atong tan-awon. Kay ibis maginato sa Bible ang mga tubag sa pangutana mga higala. Kung tinuod ba nga ang sugo sa Dios para lang sa mga Hudiyo? Atong basaw ni Ecclesiastes 12 versikulo 13. Mao ni atong mabasa mga higala. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Nag-ingon ang atong nabasa matod paspulong sa Dios, ingon din nga ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Unsa may gisulti sa Biblia higala? Tibuok katungdanan ba sa mga Hudiyo? Dili, ang atong nabasa, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. General na nga pagkasulti. Kay kun para lang nis mga Hudiyo, giingon unta pagsulti, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa mga Hudiyo. Unsay katungdanan? Atong nabasa, kahadlukan ang Dios. Bantayan ang iyang mga sugo. Kay kini maoy tibuok nga katungdanan sa tao ang ingos Biblia. So dili lang di ay ang mga Hudiyo ra moy magbaton og kahadlok sa Dios. Dili kay katungdanan lang sa mga Hudiyo ang pagtuman sa sugo sa Dios. Kay tinaw kaayo ang atong nabasa nga apil di ita mga higala. Nga naman, tungod kay tao man ta. Dili lang sa mga Hudiyo. Bisan unsa nga rasas tao sa kalibutan, apil sa pagbantay sa mga sugo sa Dios. Galing lang kay usay hiluan ta sa atong mga magtutudlo, kay against lagi sa 10 Commandments, ingnon dayon ta nga di ta magtumas na po kasugo kay di man ta Hudiyo. Maghinudiyo gyapon ta nga di man ta Hudiyo. Ang Hudiyo nagtuman sila po kasugo, kita dili, kay para lang na nila. Amo nay common kaayong katarungan nga atong mabagtan higala madungog. Pero ang Biblia nagsulti nga tibuok nga katungdanan sa tao ang pagkahadlok sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo. Hadlok tas Ginoo kay musupak ta sa sugo, silutan man ta. Nya di ta mahadlok ana. Ang Ginoo ra bahigala kung unsay iyang isulti iya ginantumanon. Unsay iyang isulti iya nang buhaton. Unsay iyang isaad iya ginantumanon. Ang Biblia dunay saad sa unang Korinto 6:9 ug 10 nagsaad ang Ginoo. Unsa may saad sa Ginoo? Ang saad sa Ginoo manghigala, walay tawo nga malapason nga pasudlon sa ginharian sa langit. Asa mabasa? Unang Korinto 6:9 ug 10. Walay tawo nga malapason nga pasudlon sa ginharian sa langit. Walay tawo malapason di ay. Walay mga malapason. So, unsay atong buhaton?
atong tumanon. Kay usa ni higala sa kinaiya nga atong batunan samtang nagapaabot tas pagbalik ni Ginoong Kristo. Muundang ta paglapas sa balaod sa Ginoo. Atong nabasa karon nga kadtong pangutana nga nganong nagpantay pamanmos na puro kasugo nga iya ra man sa mga Hudiyo. Wa man tay labot ana. Anatubag nato pangutana. Ang bersikulo sa Biblia, ang Biblia may nagtubag ana. Unsa may tubag? Katungdanan sa tao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Tao ang gibutang general term na kay moadto ka sa Greek higala kanang pulong tao gitawag sa ang sa Greek ana gitawag nag-anthropos. Unsay meaning sa anthropos? Ang meaning ana higala all mankind, human being. All mankind magani tanang klase sa tao sa tibuok kalibutan. Tanang rasa sa mga tao sa kalibutan. Wa mag-mention ang Biblia og specific nga mga tao nga maoray patumanon sa sugo. Ang Biblia nagsulti katungdanan sa tao. Ari ka magbasa sa maayong balita nga Biblia mga higala. Sa maog gihapon nga bersikulo, mao ni mabasa sa maayong balita Ako basahon gaingon dinhi Gaingon ang 13. Human ni ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ang Dios og tumana ang iyang mga sugo kay mao ra kini ang tuyo sa pagbuhat sa tawo. Klaro kay sa konsab sa maayong balita ang Biblia. Unsay gitugon nato? Atong tahuron ang Dios. Tumanon ang iyang sugo. Wa ta mo tuman sugo, wa ko'y tahod sa Dios. Atong tahuron sa higala. Unsaon nato pagtahod ang Ginoo? Atong tumanon ang iyang mga sugo. Tahuron nato siya. Unsaon nato pagtahod? Atong supakon ang sugo. Sama pananglitan. Mutahod tas atong ginikanan. Unsa may atong buhaton? Ato bang supak-supakon ang atong amahan, atong inahan? Mao ba na'y pagtuman sa atong ginikanan? Dili. Supakon gani nato ang sugo sa atong ginikanan. Nagpasabot nga, wa tay tahod sa atong maginikanan. Sa samang pagkasulti, kung atong gisupak ang sugo sa Dios sa langit, wa tay tahod sa Dios. Ang Biblia nagsulti, tahura ang Dios. Tumana ang iyang mga sugo. Kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat sa tao. Ang hinungdan di ay nganong gibuhat sa Dios ang tao, aron patumanon sa sugo sa atong magbubuhat. Dili kay pasupakon higala. So karong gabi na, kung na ako'y prinsipyo nga akong gikuptan nga para lanas mahudiyo, di na tamutuman sa sugo, nawa na tay tahod sa Ginoo, wa tay kahadlok sa Ginoo. Onya, nagpasabot lang po na nga dili tingali tataw. Kaya nainibli katungdanan man sa tao. Wa man mayong katungdanan sa mananap. Wa man mayong katungdanan sa mga Hudiyo. Katungdanan sa tao ang pagtuman sa mga sugo sa Dios. Pangutana, kitang nias Pilipinas, apil bata sa pagtuman sa sugo sa Dios? Atong basaw na sa Salmo 105, versikulo 7. Mayong balita gyapon ni Biblia atong basahon. Mao ni atong basa gayon dinhi Siya nga atong Ginoo. Mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Tiyaw mo nag-anam na Ginoo nag-anam na Ginoo katin-aw mga higala. Ang atong nabasa dinhi, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Wa mag-ingon alang lang sa mga Israel. Tibuok kalibutan man. Unya kini dieng Pilipinas dinhi di apel sa kalibutan nga niaman ta sa kalibutan nagpuyo. So ang jurisdiction sa kasuguan atong nabasa utrohon ako basa ha. Siya nga atong Ginoo mao
ang atong Dios ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Klaro kaayo pagkatin-aw kayo sa atong gibasa. Apil ta higala sa pagtuman sa sugo kay ang sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. Dili ta exempted mga higala. Dugang pagyod niya pagi atong basahon dinhi sa nakasulat sa Unang Hari kapitulo 8 versikulo 60 o versikulo 61. Okay, mo ni atong mabasa. Dinhi gyapon sa Maayong Balita nga Biblia. Atong mabasa gayon dinhi 60 og 61. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tanawa ha? Katawhan man tas kalibutan mga higala. Wa maingon katawhan sa Israel. Ato nabasa diri aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios og wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadtos Ginoo nga atong Dios. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga balaod og mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Nag-anam og ka lig-on kaayo. Nag-ingon dinhi nga atong nabasa, magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing. Unsaon pagka matinud-anon bug-os atong kasing-kasing? Gayong sunahan, magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Pinaagi nira ang pagkamatinud-anon nas tong kasing-kasing sa bug-os ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga balaod og mga kasuguan sama sa atong gibuhat karong panahona. Kinahanglan di magmatinumanon ta? Og daghan ra ba kaayro magwali ato madungog? Nga di na ta patumanon sa napo kasugo. Kay wa lagi tay apel kuno. Kitang mga dili mga Hudiyo. Nya unsa man ni Amnes Biblia. Ato man ni nabasa. Di man day ta exempted mga higala. Na unsaon man atong tuhuan ang Biblia. Dili ang nagwali na to nga kasumpaki sa atong gibasa sa Biblia. Mao man ni gisulti. Klaro kay na mga higala. Perting tinawa kay ito nabasa. Ako gutron ha. Gaingon din niyo, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tanang katawhan ang gipasabot dinhi. Wa mag-ingon nga sa Israel lang. Tanang katawhan sa kalibutan, wa ingon sa Israel. Sa kalibutan ni gisgutan dinhi. Aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan nga ang Ginoo mao ang Dios og wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadtos Ginoo nga atong Dios. Pinaagi sa pagtuman sa iyang mga balaod og sa kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Perti yung klaroha, perti yung tinawa mga higala. O nag-ari ka diri sa isa ka Biblia. Gayon ni atong mabasa sa versikulo 61. Busa hingpita ang diri. Andres sa isa ka Biblia. Magmatinud-anon unta sa bug-os yung kasing-kasing. Pero aring isa ka Biblia busa hingpita ang inyong kasing-kasing uban kang Hiuba nga atong Dios sa paglakat sa iyang kabalauran. Dispikas pagtuman siya mabalaod og sa pagbantay sa iyang kasuguan. Maingon ni ining adlaw. Ipatuman lagi higala. So ayaw na mo anang hunahuna nga magunahuna tas mahudi wa tay labot. Pastilan higala atong gisupak ang atong gipangbasa sa Biblia. Kung nagunahuna ta nga sila lang mao'y magtuman. Kita na di tayo tataw. Tao man ta, apil ta. Unya partas tibuok kalibutan mga kahigalaan. Usara atong Dios magampo ta minguntang amahan namo nga anaas sa mga langit. Pariya beta ginampuan.
unya na ay porsyon sa ni atong isaad sa amahan, matuman ang imong pagbuot diri siyota. Kisay tumanon to, pagbuot sa amahan sa langit. Ang pagbuot sa manhigala, kahadlukan na to siya, og tumanon ang iyang sugo. Unya asam na ron nga, may ngumtang wa na. Wa na ng sugo kay di na to na tumanon kay kita dili ta mga Hudiyo. Mga Pilipino ta apil dayta, no? So balikon ako kun maunay akong ginahuna sa una nga wa tay labot, ato nang isalikwa higala. Pulihan tana sa gisultis Biblia nga tin-aw kay atong nabasa nga apil di ayta sa pagbantay sa napulo kasugo. Okay, sa di pa ko mo padayon sunahan, niya unay akong tan-awon. Niya si Belinda Lohira Tirana, mayong gabi sa tanan. Niya po si Zela Nilugaw Escobido. Karon pa ko kanisan nga middle name, no? Zela Nilugaw. Nilugaw ko, no? Escobido. So, may gabi, no? Iyang mensahe, good evening, Pastor from Kanawa Church, Kandihay, Bohol. Okay, may gabi sa taga Kanawa Church, Kandihay, Bohol, ngadto ni Zela Nilugaw Escobido. Okay, ato ta pagpadayon mahigala. Sunod nga porsyon sa iya nga pangutana, siguro sabta naman to nato. Adi apay kang parinimi, yan nga contribution nato ning anak mo na pagbasa. Maayong gabi parelib ng hambog lang ng tekstera. Ang ila lang gilikayan ana, ang ikaapat nga sugo, kay dili sila magtuman sa adlawng igpapahulay. Onya, kaon tanan kay gihinlo ana ang baboy, pero inig kaatake na mga hiwi ang mga baba parinimi ni. Okay, salamat parinimi sa imong contribution. So kamo di ay gala kung naamoy mga dugang tubag, so text na mo sa akong number, no? Balik ko na ko alang sa nakahuna-huna ng tubag. Ang akong number higala 0926-8869-758. Okay, sublihan ako 0926-8869-758. Okay. Ato ta pagpadayon sunahan. Ang sunod niya nga punto sa iyang gipadangat nga pangutana dinhi. Aygon sa dinhi nga ikaduha, ang sugo sa Old Testament wala na karon sa atong Kristiyano. New Testament na ta. Na mo na ilang pagtuupod nga ang sugo ko, no, Ten Commandments wala na sa panahong Kristiyano, kay bagong tugo na ta. Ang ipalutaw niya nga ang mga Kristiyano magsupak na sa napulo kasugo. Ang iyang pangunahuna prinsipyo, dili na magtuman sa napulo kasugo ang mga Kristiyano, kay ang napulo kasugo sa daan tugon ra kuno na, wala na kunos bagong tugon. Maunay kalabanan nga una-una, no? Pero ato kunong tan-awon ang Biblia. Si Kristo man maoy kanang gitawag og tag Kristiyano kay mituo ta kang Kristo. No, kanang Kristiyano from Kristo man na. Nganong gitawag tag Kristiyano? Kay believer ta ni Jesus Christ. Sumusunod ta niya. Arita kang Kristo be. Atong tan-awon si Kristo nagsulti ba siya nga kamong ako mga sumusunod ayaw na mogtuman sa sugo kay wa na na. Abi atong tan-awon si Ginoong Kristo gid atong tan-awon. Mao man ni siya hinungdan nga nahimot ang Kristiyano kay tungod niya, kay nituo ta niya mga higala. Ato ko nung basahon ang Mateo 5 versikulo 17. Ang sugo sa amahan, katon sa daan tugon man to, no? Tuwa man na, di mo na ikalimod.
Kay ito mo ang suwat sa Exodo. Ato daw basahon ang 5:17-18 sa Mateo. Si Kristo mismo nagsulti siya matod pa niya dinhi. Ayaw kamo pagunahuna. Kisa may ginan niyang kamo pagunahuna. Ang iyang sumusunod ang mga Kristiyano. Ang nagsulti si Kristo ingon si Ginoo, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Oy, atong texter karon nagunahuna nga wa ng sugo, gibungkag na ang napo kasugo. Si Kristo mismo nga namulong ani nga mo'y hinungdan gitawag og Kristiyano kay mituo ta niya, pero nag-angkon kong Kristiyano dili ko mutuo aning gisulti ni Kristo. Nafi ko nga Christian higala. Unsa may gisulti ni Kristo? Ingon si Ginoo, ayaw ka mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Akaklaro ana. Onya kitang Kristiyano dita mutuo aning gisulti ni Kristo. Wa bungkaga ni Kristo ang kasuguan ato nabasa. Ayaw mo gunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan og sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag. Nagtuman ko nini. Ning tuman gani atong Ginoo. Si Kristo nga maoy matawag natog sinugdanan sa maog yun siya'y uba silbi sa pagka-Kristiyano, nagtuman si Kristo sa sugo sa amahan. O nakitang mga follower ita mutuman na pagkasalikwaot anahigala. Si Kristo nagtuman, kita sad mutuman. Ingon siya, wa niya bungkaga, aw di po nato bungkagon. Kay bungkagon nato na labaw patagahom sa Ginoo. Wa gani siya nagbungkag, unya kita na noy magbungkag-bungkag. Tanaw na to kuno. O ang pagbungkag sa sugo sayon ba? Atong basaw na. Dini sa makita nato sa Lucas 16 versikulo 17. Atong tanawon, unsay gisulti ni Kristo? Sa Lucas kapitulo 16 versikulo 17. Mao ni atong mabasa. Apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kay sa mawad-ag kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Diaw mo na matod pa ni Ginoo Kristo, sayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kay sa usa ka tulpok sa kasuguan. Sa pa kanabang sentence ba? Usa ka sentence na period sa tumoy. Usa ka tulpok sa kasuguan. Lisod ganing hanawon si Ginoo, ang Ginoo maglisod ganing wagtang sa sugo. Unya kita nung iyang binuhat sayon no natog wagtang ang sugo sa Ginoo. Si Kristo nga maoy ulo sa Kristiyanidad higala, wa nagbungkag sa sugo. Wa niya bungkaga kay matod pa niya, sayon pang bungkagon ako, sayon pang wagtangon ako ang langit ug yuta. Pero ang sugo, lisod kaayo. Nya kitang di kita kamong buhat og langit og yuta. Nya masayon panoon natong wagtangon ang sugo. Bali ba? Tanaw na to. Si Kristo nagtuman ba gyud? Atong tanawon. Sa Juan 15 versikulo 10. Atong basaw na. 15 sa Juan. Nagingon din ang pulong si Ginoo. Matod pa ni Ginoo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan ug nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Ingon si Kristo, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagunsa si Kristo nga maoy ulo sa iglesia mga higala o maoy ulo sa mga Kristiyano. Nag-ingon si Ginoo, gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Nagtuman si Kristo, kita magtuman sab. Tuman si Kristo,
Siya maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. O wa siya nagbungkag, nagtuman siya. Atong balikan og basa ang Mateo 5 mga higala. Ang versikulo 18, gaingon ang 18 ha. 5 versikulo 18. Ang 17 di gibasa ka kaniya. Pero ako nagbalikan og basa ang 17. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan og sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta, walay pagasayluan sa kasuguan. Oy way sayluan. Apan langit og yuta gipansayluan na ang napo kasugo. Gisayluan. Ang uban kusog kaing musulti, wa na ang napulo kasugo sa 10 Commandments. Wa na ang 10 Commandments sa sadaan tugo na. O niya, og imong pangutan-on, og di na ba kay wa naman ang sugua, karong panahon na, di na ba di ay sala ang pagbaton og laing mga Dios-Dios? May nga masadsa. Unyag pangutan-on po nimo, kining mga tao nga, wa nagsimbag Dios-Dios, wa magsimbag mga larawan. Nganong di man ka magsimbag larawan? Ang gamiton nga bersikulo, Exodo 23, ngadto sa 5. Mugamit ang bersikulo nga, kusog kaing musulti, wa na ang nasugo sa daan tugon. Pangutan-on nimo nga kinahanglan pa bang magtuman sa pagtahod sa ginikanan? Oo, kinahanglan. Asa mabasa? Exodo 20. Versikulo 12. Gamito ng Exodo, pero pasultiha ang ilang pagtulunan, wala na ang napulo sa daang tugon kay ni Anas bagong tugon. Ang tinuod pagkasulti higala, maubiya na kabubuton sa yawa ang pag-alkontra kung unsay gisultis Ginoo dias bala ang kasulatan. Hangtod karong panahon na sala gihapon ang pagsupak. Sa unang Timoteo 6:14 ingon San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Okay na ako basahon una. Okay, nabasa na ko ni. So, salamat kay higala, miabot na magyud ang panahon sa di pahingpit tapuson ang aton tulumanon ni ang aton theme song. Magampo ta. Amahan na mo naskatasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa makasayuran among napaminawan. Magpabilin unta kining buhi sa panumduman, magagiya ka naman tanan paingon di kanimo. Bendisyon kami karong gabi una, gisalig na muning madawat sa ngalan ni Ginoong Sos nga manlawas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope.